matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pitsa 4 ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, sobra 6,000 nga balor sa Siabo na kumpiska sa drug bypass operation sa Barangay del Carmen. Libuan ka mga hayop na bakunahan sa CVO sa bulan sa Hunyo. Bantay asin, task force gitun-an ang paggamit sa iodine na check maker kon na checker machine. Mga aktibidad sa pag-obserba sa National Disaster Resilience Month, andam na. Department of Agriculture nakatakdang ipaubos ang MSRP sa mga imported premium rice sa Hulyo 16. Karnaping incident karong tuiga miubos sa halos 8 ngadto sa 9%. Atong ang Ogritsin Barito ihilakip isip suspek sa kaso sa pagpangawala sa sabongero. Balita sa gawa sa nasod Thailand, nagsugyot nga himuong illegal og balik ang paggamit sa marijuana. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka ministry nagsugyot nga magtukod og food distribution facility sa North Texas. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalitan og Siabo si alias Christopher sa gipahigayong drug bypass operation sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit sa dihang nga gipahigayon ng operasyon Hulyo 3 sa buntag sa Zone 2, Barangay del Carmen, sakop ning Dakbayan Siligan. Ang suspect nga si Christopher, residente sa Barangay Tambakan, nakuhaan kini og 1 ka gatos gramos sa Siabo nga adunay market value nga 680,000 pesos. Giangkon sa suspect ang nakuhang ebidensya sa kapulisan. Nabakunahan sa City Veterinarian's Office ang anti-rabies ang 1,246 ka mga iring ug iro sa tibuok ka bulan sa Hunyo. Kini sa dihang nga gipahigayon ang mass rabies vaccination sa buhatan nga gigalibot sa mga barangay sa Iligan tinguha sa programa nga mamahimong luwas ang komunidad og makalikay batok sa pagkuyanap sa rabies. Adunay 439 nga nabakunahan sa Bagong Silang, 377 ang sa Tibanga, 229 sa Barangay Santiago ug 201 sa Barangay San Miguel. Gipakita sa mga sakop sa Bantay Asin Task Force atol sa unang semestral meeting ang aktual nga paggamit sa WYD iodine checker aron masukod ang iodine na content sa asin sa mga merkado sa Iligan. Ang WYD iodine checker usa ka device nga mosukod sa kadaghanon sa iodine sa asin. Ang iodine usa ka nutrisyon nga makatabang sa paghimo og thyroid hormone nga nagpalig-on sa metabolism, makatabang usab aron nga makalikay sa sakit nga goiter o importante sa neurodevelopment sa bata samtang buros pa kini.
Mahinumduman nga gisugdan sa niaging tuig ang monitoring sa asin sa Tambo Market diin nakakuha ang team og napulo ka sample, duha ra ang sa napulo ang mipasar sa standard sa iodine content sa asin. Importante nga moabot sa 30 hangtod sa 70 parts per million ang iodine content sa iodized salt. Mao kini ang standard concentration sa Pilipinas aron malikayan ang iodine deficiency disorder. Kini usab ang tumong sa Bantay Asin Task Force aron makab-ot sa iligan ang gikinahanglan nga standard sa iodine content. Nakahanay na ang mga aktibidad sa kasaulugan sa National Disaster Resilience Month sa tibok bulan sa Hulyo ning tuiga. Gisugdan kini pinagi sa motorcade niadtong Hulyo 1 nga galibot sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Aduna usab Municipal Rescue Olympics sa Hulyo 4 kun karong adlaw nga ipegayon sa Mantikaw. DRRM ang partner sa formation sa Hulyo 7 og bugsay alang sa kaluwasan sa Hulyo 18, Barangay First Aid Competition sa Hulyo 16, culmination ceremony sa Hulyo 31 ug uban pa. Tinguha sa mga kalihukan nga maandam ang komunidad batok sa mga kalamidad sama sa baha, linog og sunog aron makapalig-on makapalig-on sa kapasidad sa komunidad kung adunay mga katalagman. O karon sa balita sa kauluhan, nakatakdang mas paubsan pa sa Department of Agriculture ang gikalatid nga maximum suggested retail price MSRP sa mga imported premium rice sa mga merkado pag-abot sa Hulyo 16. Paubsan gikan sa 45 kilos ang 45 pesos kada kilo ang gikatakda og mahimo ng 43 pesos kada kilo ang pagbaligya sa mga premium nga bugas sa mga merkado. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. ang pagpaubos sa MSRP ang alang lamang sa mga 5% broken nga mga bugas nga kasagara paliton sa mga consumer. Mahinumduman usab nga nauna na dinhi ang plano nga ipatuman ang adjustment pagsulod sa Hulyo apan tungod sa pagtaas sa presyo sa krudo epekto sa tensyon sa tunga-tungang sinlangan. Wala na una kini ipatuman. Sumala pa sa departamento karon nga miubos na og nahunong na ang tensyon tali sa Israel og Iran og ang mga global conditions ang kasamtangan ng ana sa stable ang kahimtang ang mamahimo nilang ipatuman ang planong price interventions. Tumong usab sa implementasyon ini nga maghatag og suporta sa pagpalapad sa inisyatibo sa administrasyon sa pagpangulo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga himuong abot kaya ang mga bugas sa pipila pa ka basic commodities. Samtang gipinalisar na usab sa departamento ang pagpatuman sa MSRP sa mga produktong baboy sa Agosto o bisan sa produktong manok sa Setyembre. Ang mga naasong inisyatibo sa Department of Agriculture ang nagtumong nga ma-moderate ang mga retail prices tungod na usab sa ubos nga domestic meat supply epekto sa pipila ka animal disease outbreak. Miubos sa halos 8.5 ngadto sa 9.6% ang mga karnaping incident karong tuiga kumpara sa nakalabay nga tuig. Sumala pa sa Philippine National Police Highway Patrol Group base sa ilahang datos sugod sa Enero hangtod sa Hunyo 30 nakarecord ang HPG og 140 ka mga kaso sa karnaping sa mga four-wheels vehicles nga mas ubos kumpara ni atong nakalabay nga tuig nga adunay 162 nga natalang insidente. Samtang sa mga motorcycle usab naka-record og 964 ka mga kaso sa mga karnaping nga mas miubos usab sa datos nga natala sa nakalabayng tuig nga 1,002. Gihatagan og katinawan usab ni Malang nga ang mga datos ang pinasubay sa nahimong direktiba ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III nga mas pakusgan pa ang mga presensya sa mga pulis sa ilahang unit kasamtangan ang mga lokal nga police force aron mas mapakunhuran pa ang mga kaso sa karnaping nga natala sa nasod.
Gikompirmar sa Department of Justice nga ila ang ihilakip karon ang duha ka iladong personalidad sa investigasyon mahitungod sa pagkawala sa mga biktimang sabungero. Kung asa ilhon na sa ahensya ang negosyanteng og gaming industry tycoon nga si Charlie Atong Ang og artistang si Gretchen Barreto isip mga suspek sa kaso. Sumala pa kang Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, iyang gibulgar ang duha ka individual ang mahilakip na sa pag-imbestigang kung pag-imbestigahang suspek sa pagkawala sa mga sabongero. Kini gumikan sa gibutyag ni Jolie Dondon na Patigungan o mas nailaisip pa alias Tutoy ang pagkalambigit sumala pa nila ni Atong Ang o Gretchen Barreto. Apan pagpatinaw pa usab ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ang pag-imbestigar sa ahensya ang usa ka proseso og padayon pa nilang himuon ang validasyon mahitungod sa mga revelasyon. Apan luyo niini ang negosyanteng si Charlie Atong Ang nga gipanghimakak ang nasong aligasyon. Sumala pa niya ay dili sila mga kriminal o wala sumala pa sa kalabutan ilabi na sa kaso sa mga nangawala nga biktimang sabongero. Samtang tungod sa pagbalibad ni Atong Ang sa mga akusasyong ibato ngadto kaniya ni alias Tutoy, gisiguro usab ni Justice Secretary nga magpadayon paghapon ang investigasyon. Iha usab nga gipasalig nga dili sumala pa mapiktuhan ang ilang pag-imbestigar sa gibuhiang pamahayag sa duha ka kampo mahitungod sa naasoyng kaso. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giplanuhan usab sa nasod sa Thailand nga ibalik ang criminalization sa paggamit og marijuana alang sa recreational use. Kini nga plano hinungdan sa kasaysayan nga magpatuman og tarong nga balaod diin dapat ang pagpatuman nini limitado lamang sa medicinal use. Apan tungod sa kani desisyon sa nasod niadtong tuig 2022 nga tangtangon sa listahan sa narcotics ang marijuana, kini ang nagtuklod sa pag-abli sa mga illegal nga baligyanan sa marijuana din gitarget ang mga kabatanunan. Ang bag-ong limitasyon sa paggamit og marijuana sa nasod gipatuman pinaagi sa pagpanginahanglan og doktor sa prescription aya kini magamit sa mga katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagplano ang usa ka organisasyon nga Children's Hunger Fund, usa ka ministry nga gikan sa California nga magtukod og bag-ong food distribution facility sa amihanang dapit sa Texas. Diin na makatabang sa mga kabatanunan. Ang naasing facility gilauman nga mag-abli sa tuig 2026 ug target ini nga matabangan ang 20% sa mga kabatanunan sa North Texas. Sugod kaniadtong tuig 1991 ang CHF nakatabang kung nakapanghatag na og food meals sa 380 milyon ka mga kabatanunan sa tibok bahin sa kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon gibantayan sa Pag-asa ang sentro sa tropical depression nga Bising. Ana kini mahimutang sa gilayong 200 km sa west-northeast of Cagayan. Samtang padayon nga makaapektar sa nasod kung nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 45 km matag oras nga adunay pagkuso-kuso nini nga 55 km matag oras. Nag-irog kini sa kasakpang bahin sa gikusgon nga 20 km matag oras. Samtang ang hanging habagat padayon makaapektar sa Central ug Southern Luzon, Visayas ug hinumad sa Mindanao. Ang Ilocos Norte, Babuyan Islands, Apayao, Kalinga, Abra, Batanes, Minlan, Cagayan, Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Bulacan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro ug ubang bahin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte ug ubang bahin sa Luzon. Makasinati paghapon karong adlaw og manag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa tropical depression nga Bising og hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:32 ug mosahapon niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.